Sa kasaulugan sa fiesta sa Mandaue City karong Domingo, Mayo 8, kaon lang ug walay inom. Kini ang pahimangno sa kapulisan sa katawhan kay nining adlaw ay patuman ang election liquor ban. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Mayo 8, saulugon sa Mandaue City ang fiesta halad sa patron nga si Senior San Jose. Apan kining adlawa naatol sab nga bisperas sa adlaw sa eleksyon kun diin magsugod na ang implementasyon sa liquor ban. Ubos niini, gidili ang pagpalit, pagbaligya ug pag-inom sa mga ilimnong makahubog. Ubos sa COMELEC Resolution 1074-1, bisan kadtong masuta nga hubog nga musod sa mga polling precincts, mamahimong mapadakop ug mapriso sulod sa 1 ngadto sa 6 ka tuig. Maong awhag sa kapulisan nga sa fiesta sa Mandaue karong Domingo, kaon lang kuno, dili mag-inom. Gamayng sakripisyo lang sab kuno nga mahimo kay kada 3 ka tuig raman ang eleksyon. Kinahanglan ipatigbabaw na to, ato i-enforce ang ato ang liquor ban. Kaon lang gotob, unya mopahuway kay pagka ugma mopili tag mga bag-ong leader sa ato ang nasod sa ato syudad. Kining mga kalalakinan nga nahinabi namo sa may barangay Subang Dako, nag-istoryahanay kabahin sa palisiya ning nagsingabot nga eleksyon. Dili kuno makumpleto ang fiesta kun walay inom, labi na kun dunay mangagda kanila. Apan kay ibawal man kini niining adlawa, andam sila nga mutuman niini. Dili. Dili kompleto kung way inom. Pwede na mag-inom pero tago lang siguro. Di siguro nato nagpakita og anang kuang kay liquor ban ba no. Murag dili kompleto pero ato lang sundon ng balaod nga oh, liquor ban. Oh, kaon na tag maayo. Kay bawal man na ang inom. Unya nagwa na bawal. Kunya kun manghagad nimo ini kami Ay, paas lang sa Uban ni Godfrey Relien ug Cleofer Lumayag, Nico Sereno. Balitang Bisdak.